Roma Kapitulo 7. Mga igsuon, sa walay duha-duha, makasabot kamo sa akong isulti, kay nasayod man kamong tanan sa balaod. Nga ang tao ubos lamang sa balaod samtang buhi pa siya. Pananglitan, ang babaeng minyo ubos sa gahom sa iyang bana, sumala sa balaod samtang buhi pa ang iyang bana. Apan inikamatay sa iyang bana, nahilinggawas na siya gikan sa maong balaod. Busa kun makipuyo siya laing lalaki samtang buhi pa ang iyang bana, tawgon siya mananapaw. Apan inikamatay siyang bana, gawas no na siya og dili tawgon nga mananapaw kung magminyo siya laing lalaki. Kamo usab mga igsuon, patay na sa balaod, kay bahin man kamo sa lawas ni Kristo. Karon iya na kamo ni Kristo nga gibanhaw aron magkinabuhi kita nga mapuslanon alang sa Dios. Kaysa nagkinabuhi pa kita sumala sa tawhanong kinaiya, ang atong mga daotang kailibgon nga gipukaw sa balaod maoy nagahom sa atong lawas ug kamatayon ang sangputanan niini. Apan karon gawas no na kita gikan sa balaod, kay patay naman kita sa balaod nga kaniadto nagbilanggo kanato. Dili na kita mag-alagad ubos sa daang balaod nga sinulat, kundili diha na sa bag-ong kinabuhi nga iya sa espiritu. Karon unsa may ikasulti nato? Daotan ba di ay ang balaod? Dili. Gani kun dili pa tungod sa balaod, dili unta ako makaila unsay sala. Dili usab ako makaila unsay kaibog, kun wala pay balaod nga nag-ingon ayaw kaibog. Apan diha sa kasuguan, ang sala nakahigayon paghimo sa tanang matang sa kaibog dinhi sa akong kasing-kasing. Kay patay ang sala kun wala pay balaod. Kaniadto buhi ako sa wala pay kasuguan. Apan sa diha nay kasuguan, mitungha ang sala ug namatay ako. Mauntay tuyo sa kasuguan ang paghatag og kinabuhi, apan nahimo hinuon kining hinungdan sa akong kamatayon. Kay ang sala nakahigayon man sa pagpandimbong kanako, pinaagi sa kasuguan. Ug pinaagi sa kasuguan, gipatay ako sa sala. Ang balaod balaan ug ang kasuguan balaan. Matarong ug maayo. Pasabot ba kini nga ang maayo maoy nakapatay kanako? Dili. Apan gigamit sa sala ang maayo, ingon nga hinagiban sa pagpatay kanako aron madaya gayud ang matuod nga kinaiya sa sala. Busa pinaagi sa kasuguan, nahimong labi pangilad ang sala. Nasayod kita nga ang balaod espirituhanon, apan unodon ako nga gibaligya ingon nga ulipon sa sala. Wala ako makasabot sa akong gibuhat. Wala ko buhata ang buot kong buhaton. Hinuon gibuhat ko ang mga butang nga akong gidumtan. Busa kung gibuhat ko ang dili ko buot nga buhaton, nagpaila kini nga uyon ako nga matarong ang balaod. Busa dili ako mao ang nagbuhat niini kundi ang sala nga ania kanako. Nasayod ako nga wala gayoy maayo nga ania kanako sa akong pagkatawhanon. Kay bisan may tinguha ako sa pagbuhat sa maayo, dili ako makahimo. Dili ako makahimo sa pagbuhat sa maayo nga buot kong buhaton, apan gibuhat ko hinuon ang daotan nga dili ko buot buhaton. Kung gibuhat ko ang dili ko buot buhaton, nagpasabot kini nga dili ako maoy nagbuhat niini kun dili ang sala nga niya kanako. Busa nasayran ko kining usa ka balaod. Sa higayon nga buot kong buhaton ang maayo, ang daotan hinuon ang akong mabuhat. Gikahimutan ko ang balaod sa Dios sulod sa akong kasing-kasing. Apan ania usab kanako ang usa ka balaod nga sukwahi sa balaod, nga nauyon sa akong hunahuna ug kini naghimo kanakong ulipon sa balaod sa sala nga ania sa akong lawas. Pagkaalaot ko gayud, kinsabay muluwas kanako gikan ining lawas nga
nag-ut kanako ngadto sa kamatayon. Salamat sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Busa mao kini ang akong kahimtang. Gialagaran ko ang balaod sa Dios sa akong hunahuna lamang, apan ang akong lawas nung kinaiya nag-alagad sa balaod sa sala.